The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Because your loving kindness is better than life, my lips shall praise you, that I will bless you while I live. I will lift up my hands in your name. My soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise you with joyful lips. Psalm 63, 3-5. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Psalm 34, 1. Accept, I pray, the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me your judgments. Psalm 119, 108. Acts 16:25 says, at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Psalm 149, 1-6. Praise the Lord, sing to the Lord a new song, and his praise is in the assembly of saints. Let Israel rejoice in their Maker. Let the children of Zion be joyful in their King. Let them praise his name with the dance. Let them sing praises to him with the timbrel and harp. For the Lord takes pleasure in his people. He will beautify the humble with salvation. Let the saints be joyful in glory. Let them sing aloud on their beds. Let the high praises of God be in their mouth, and a two-edged sword in their hand. Psalm 50:23 says, whoever offers praise glorifies me, and to him who orders his conduct aright, I will show the salvation of God. Before we continue our Bible study today, we are commanded by the Word of God to name all our sins, confess our sins directly to God the Father. Kay kining maong mga sala nga niya pa sa atong kalag, kung naduna pa man, mahimo lamang kining babag. It becomes a barrier to our study. Busa, ato kining buhaton, atong isugid ang tanda natong nabuhat ng mga sala ning adlaw aron maandam kita atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. O galang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, wala pay Kristo di sa imong kinabuhi, giawhag ka, gidapit ka sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon sa English, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Kay dili magkamaluwas pinagi sa unsang pagi gawas lamang sa latid diha sa pulong sa Dios. Diha gani sa Juan 3:3 o Juan 3:7, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nas tanan. Ninilayang adlaw nga imong gipadangat kanamo, kini ti mailan nga ikaw napay plano sa matag usa kanamo. Og nining adlaw salamat sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya ug sa imong grasya nga naglihok sa among kinabuhi. Mao nga imo pa kaming gipabuhi aron kami magkapadayon sa pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa imong mga pulong nga among magamit sa among Kristiyanong pagkinabuhi aron kami makatubo diya sa among kalag pinagi sa kaybalo og grasya kang Ginoo Kristo ug makakabot kami niya ng among tumong ingon nga imong mga anak nga mao ang espirituhanong pagkahamtong nga di na kami panag-iya na nga katakos sa pagkinabuhi sa pagdawat sa panalangin o sa paghigugma. Uban ni kami pinagi sa paghahom kanamo sa Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, mga igsuon diha ni Kristo. Pasalamat kita sa Dios. Nining atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Okay? Aniya pa kita magadupot sa atong pagtulunan nga giuluhan og the study of basic doctrines. Mga sinugdanan nga mga pagtulunan diha sa pulong sa Dios. Okay. Now, ato namang pahinumdom kanimo nga kita nga mga magtotoo. Okay? Nahimutang magtotoo, migan sa atong pagdawat, pagtuo kang Ginoo Kristo atong manluluwas. So, we are called or addressed as believers in Christ. And a believer in Christ must be guided, hinumdum itong Operation PTA, must be guided by this operation nga diin a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. So kinahanglan na siya sa tukmang dapit kini karon nga nagtuon ta sa pulong sa Dios mo kini ang tukma nga dapit. This is the right place that we should be. Unya ang ikaduha, at the right time. Okay, this is just ang tukma nga panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios o with the right attitude uban sa tukma nga pagtagad. Mao nga nabinsaya sa attitude, no? Pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, pagtagad ngadto sa pagkat-on sa mga kamatuoran na may prinsipyo nga nagaingon nga unsa gani ang imong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios, pagtuon sa pulong sa Dios, mao ni tinuod nimong pagtagad ngadto sa Dios. You see, whatever is your attitude towards the study of the Word of God, your desire, your interest, so that is truly your right attitude towards God. Kaya di man lagi nimo na mabuwag ka ng duha, the written word from the living word. So mo na nga, gawas pa niya na kitang mga magtutuo, manduan man sa pulong sa Diyos nga, we are supposed to live in the light of eternity. We are supposed to live every day as if mao na kani ang atong katapusang adlaw din his kalibutan. See? To live every day as if it is our last day on earth. O to live each day matag adlaw as unto the Lord. O nga gawas panini nga kita gimanduan sa pulong sa Dios nga atong isulob kanunay ang kanang hingpit o kumplito tibuok nga hinagiban aron kita magmadinaugon nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios
nga kita patubuon sa pulong sa Dios. Ephesians 6:11 say gisulti niya, put on the full armor of God so that you may be able to stand against the schemes of the devil. So mo kana. Now, last week o last few days naghisgot kita atong gisingit kadtong bahin ni atong doktrina sa langit, the doctrine of heaven, o ato man itong hisgutan kadtong description ini kanang kay diha gani sa 1 Corinthians 2:29, the Word of God says, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. You see, way matang nakakita, way donggan nga nakadungog, way huna-huna ang nasod sa iyang panumduman kung unsa gyud ang iandam sa Dios alang ni adtong nagahigugma kaniya. O kita hisgot bahin sa bungat ni Apostol Pablo di Filipos 1:21, popular man kana nga bersikulo nga alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo ug ang pagkamatay ganansya. For to me to live is Christ and to die is gain. Now to die in this particular verse ato nang giingon ganansya, profit, tungod kay anaay adlaw nga kita magaatubang na naong sa naong sa Dios. So mo kadtong i-describe nato ang langit sumala sa gisulti diha sa pulong sa Dios. Mao ra gyud atong kabasihan. Dito sa langit wa nay kamatayon. Revelation 21:4. Unsa pa? Wa nay pagbangutan, wala nay paghilak. Nas bersikulo 4. Wa nay kasakit dito. Wa nay sakit, no more pain. Nagyapos bersikulo 4. Wa na dito'y kagutom o kauhaw. Revelation 7:16. Wa na'y mga luha dito, wa na gani gabi, wa na'y adlaw ug buwan. Revelation 21:23. O way mga gangaan dito nga kanang sirado. No shut gates. Revelation 21:25. O ato manghihulagway pagyot nga life in heaven is absolutely perfect. Hingpit gyud. Now, unsa may mong bation with all these things that are absolutely real in heaven? Of course, na kay hingpit nga lawas, perfect. No more concern about health. Imong panglawas, wala. Wala kay kanang kaguulog sa mga sakit ni mong mutakboy sa imong lawas. Labi na karong panahon nagkagubot na ni kalibutan nga naa ni coronavirus, sa paning mga virus nga nagalibot-libot ni atong kalibutan. Mo na wala tay concern niya about our health dito sa langit, wala na. Gawas pa niya na ata sa hingpit nga kahimtangan, perfect environment. Nahingpit nga kalinaw, hingpit nga kalipay, Salmo 16:11. Hingpit nga kinabuhing dayon, eternal life with God. Wa nay kanang edad, wa nay diferensya sa edad dito. Ingon diha nga ageless na kita. We will always be young. Dito kanunay lang tang batanon, wa nay pagkatiwang. Wa nay mga eskwelahan, wa nay mga simbahan, wa nay relihiyon, wa nay sala o
dautan, wala na kinaiyang makasasala, wala mga sakyanan, wala mga aeroplano, wala. You can travel good, faster than the speed of light. Wala, di na kinahanglan mga sakyanan. Wala dito yung mga shopping center o mga mall, wala. Wala kinahanglan dito. No need of anything. Ano man, tungod kay ang provision dito, hingpit naman lagi. O may kuwang. So, kunya di nang utanaw, naapabatay ka ng pagbati dito sa langit. Will we still have feelings in heaven? Of course. Yes. Parang atong feelings dito will only be pleasant and positive. Wala na mga negative. You will not have any negative or evil feelings there. No more. No more. So sa ato pa, ang langit is by far better than any place nga ikaw ako have ever been or even imagined. Even to describe it is humanly impossible. Di na to matugkad, di na ta makahulagway niya na. It's impossible to describe. See? Now, sanglit ang langit is a perfect place man. Dili na ka, you can never be unhappy. Dili na ka kay nanay ka guol, wala. Wala gani kay kamingaw dito. No more. So, samtang ikaw nagapahimulos dito kalipay, kalinaw, unsa diyan dito sa langit, never will you get bored dito. You see? Di gyud kang pulan dito kay unsa tawag na nas Bisaya, you will not get bored. Dili ka kay kanang kapuyon, mao ba? Instead, you will always be perfectly happy. Perfect ang imong kalipay. Dito sa langit, you will never be ugly. Wala na yung mga beauty shop man ang unsa na diha, wala na. Wala yung mga sa tuwingan ng ilang pag-rituki nila sa ilang mga naong. Wala. You will never be ugly. You will never be stupid. Di na ka kanang dumb, clumsy, may embarrassed, o mauwaw, wala. Wala gani kay kahadlok, di na ka mahadlok. Di na ka mubatig, mingaw, wala. There's no such thing there. So, there's so much more nga di na gani ko tugan pa nimo. Kay labihan sa kadaghang mga kaayuhan mangyud, puro mangyud maayo na dito. You see? O naalang ko nakalimtan. There's one thing I forgot. Di na ka mubayad bisag unsa dito. You cannot pay for anything. Ano man. Ngano? You cannot pay for anything tungod kay someone has already paid for everything. So it's all free. Kinsa may mibayad. Si Ginoong Jesucristo mibayad dito sa cross. O kinahanglan imong tuuhan ka na. Tungod kay kung di ka mo tuo niya na, then, I'm sorry. You cannot get into heaven, my friend. Dili. Kung ikaw nagunahuna nga imong makabayad pa ka sa imong in your own way, sayop ka. You cannot. Dili na. I believe Jesus Christ died for my sins and for your sins too. Mauna, ako mismo, I'm going to heaven. And I would like you to go with me. You see? Apan di man ko kanang pugos nimo, di man ko makadaan nimo. Kay if you want to go, unsa may angay nimong buhaton, tuuhi si Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Kasabot ka? Just believe.
tuhi lang si Ginoong Kristo nga siya mo'y mibayad sa atong mga sala. Namatay gud siya dito sa krus. Alang kanato. Alang kanimo. Well, of course, you don't have to say it to me. You don't even have to say it loud. Di na kinahanglan. Just think in your mind. Diyan lang sa imuna-una. I believe in Jesus Christ. Mutuo ako kang Ginoong Kristo. That's it. Diha. Ang imong kaluwasan is settled instantly. Kadungog ka. Diha. Sa pag-ingon ko din, mutuo ka. By just believing kang Ginoong Kristo nga imong personal nga Diyos ug manluwas, automatic ka on your way to heaven. Sabta gina. Narapon na ni mutuo ka ba niya na? Imo na nang pagpili. Okay? Believing in the fact that Christ died at the cross, kasaysayan man lang na. Everybody believes. Bisan mga demonyo. But believing in the fact that Christ died at the cross for you, na maunay kaluwasan. Kasabot ka. So, na maunay ang mga resulta sa diyang usa ka tawo makadungog sa mayong balita sa kaluwasan nga mutuo lang siya kang Ginoong Kristo nga iyang maluluwas, maluwas siya. God the Father diha mupunit kaniya ug mubutang kaniya in union with Christ forever. Ibutang siya dayon. Ipahiluna o ihiusa dayon kana siya ngadto kang Ginoong Kristo through the baptism of the Holy Spirit. Mao man ay process. Kaya mo man nagisulti sa Biblia diya sa Juan 3 describing as being born again. Now, muntahan ako nimo. How does one become a member of his family? Unsaon man, humanly speaking, sa tinawhanon, unsaon man usa katawo nga mahimo siyang sakop siyang panimalay. Di ba? Pagpahimugso niya by birth, isn't it? Yes. Now, in the same token, unsaon mas usa katawo nga mahimo siyang sakop sa panimalay sa Dios, spiritually speaking, also by birth. You see, paghimugso pod, di ba? Now, at that instant of spiritual birth, siyang pagkatao pag-usab, kanang maong tao, gitawag na siya o nahimo na siyang anak sa Diyos, child of God. Pinagi sa iyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Sumala sa Galatia 3:26 nga nagaingon og ikaw nahimong brephos, infant ba? Infant believer. Ug tungod nga siya infant pa man nga sakop sa panimalay sa Dios, unsa may iyang gikinahanglan aron siya motubo? Di ba gatas? Now kanang gatas kaamgid ka na nato sa basic doctrine, kining atong ipangtun-an. Basic, mga sinugdanan nga, pagtulunan sa Biblia. 1 Peter 2:2, unsa gisulti diha, like newborn babes, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. To grow up spiritually. So, unsa may process diya, unsa may paagi na ikaw mo tubo spiritually. Study God's Word. Kini nga itong ibuhat, take in God's Word. On a daily basis, nagkadungo ka? On a daily basis. Ayaw yun kalimot niya ng mando diya sa pulo sa Diyos. 2 Peter 3:18. Now, gawas pa niya na ang Espiritu Santo mupuyo na diya sa lawas niya ng bagong na tao nga magtotoo, a new child of God. Of course, simultaneous with the union with Christ. Okay? Ang iyangan, gisuwat na dayon dito sa Lamb's Book of Eternal Life.
nga never to be blotted out. Di na mapa. Revelation 21:27, Revelation 3:5, Philippians 4:3. Og siya suluban na, imputed na og eternal life. John 3:16, John 3:36. Gawas pa niya na siya mudawat sa katluan o katluag siyam nga irrevocable absolutes plus usa nga revocable. Okay? So, recipient of 40 things at the moment of salvation. At the point of salvation, nandihin gayon nga kana siya na tao pag-usab, kanang maong magtotoo, mahimo na siyang spiritual millionaire. Nagkadungog ka? Espirituhanong milyonaryo. Now, okay, sa diha nga mahuman ang iyang kinabuhi dinis kalibutan, either by physical death or the rapture, he will, in the twinkling of an eye, pagpilok, kasarang pagpilok, he is going to come face to face with the Lord. Matubang siya naong sa Ginoo ug adto siya sa dapit nga wa nay kanang kaguol, wa nay kasakit, wa nay kamatayon, kay ang tanan nangagi na. Revelation 21:4. Now, on the other hand, okay, atong isgutan ning on the other hand, unsa may mga resulta sa diha nga ang usa ka taong makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, iyang isalikway si Kristo nga iyang manluluwas. Unsa may resulta? Unsa may sangputanan? Paminaw. Here are the results according to the Word of God. Okay? Una, ang kasuko sa Dios. Di maginagi kasuko, kay sala man ni masuko. Kini sa original, mao kini ang linaw sa kalayo. Okay? God's wrath or anger is upon that unbeliever. John 3:36. Unsa gisulti sa John 3:36? He who believes in the Son has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Na, ang kanang linaw sa kalayo, mo'y dangatan niya ng maong tao nga may salikway sa mayong balita sa kaluwasan. Ikaduha, sa hangtod siya hukma na. He is eternally condemned nga he is going to spend eternity in the lake of fire. Linaw sa kalayo, kining dapita mo'y gireserba alang sa yawa o sa iyang mga demonyo. Matthew 25:41. Gawas pa niini, ang mga ngaan sa mga dili magtotoo, the names of unbelievers, have not been written in the book of life. Wa? Ikaw ra nga, di nang imo nga nasuwat, ikaw ra nga naluwas, ang imo nga gisuwat na dito sa book of life. Apan siya nga dili magtotoo, dili masuwat na yangan. Revelation 13:8, Revelation 17:8. Gawas panini, ang Dios gaandam na siyang daan og funeral plan niya ng maong dili magtotoo. God has already prepared a funeral plan. Revelation 20:11-15. Now, kung buot kang malamdagan pagigdugang may tungod ni ining paghulagway sa linaw sa kalayo, basaha ka ng
libro diya sa Revelation chapter 20 verse 14. Okay? Pinadayag 20:14. Now, okay. Padayon ta. Aniya ang kaugmaon sa dili magtotoo didto sa dayon na nga kahimtang eternal state nga lake of fire. Atong ihulagway nimo niya. Mao ning kaugmaon, the future of the unbeliever. Didto sa linaw sa kalayo, ang dili magtotoo will eternally experience the following. Hangtod niyang iyang sinati didto na ay hingpit nga frustration sa may binisayag frustration kanang pagmahay. Okay, ang nula nato hingpit nga pagmahay didto hangtod sa kangturan ang iyang pagmahay. Gawas pa niini na ay hingpit nga kagutom ug kauhaw didto hangtod. Ikatulo, na ay hingpit nga kamingaw didto hangtod sa kangturan. Loneliness. Ana ay hingpit nga sakit, total pain. Kasakit didto hangtod sa kangturan. Just imagine, hangtod sa kangturan. Unsa may mo? Ug una-unaon ba nimo na hangtod na nas kangturan, wa na hunong, total pag yun. Sunod, na ay hingpit nga kangit-ngit, kangiob, kadulom, didto hangtod sa kangturan. Dinhis kalibutan, og na ay mga brown out, paron o black out, so may bation, di ba, murag lain, yung bation. Kini dito sa kanang linos kala hangtod na guna. Wala na katapusan. Di amo na kangit-ngit ray mo. Wa kay makita na ay hingpit nga pagka kanang makaluluoy nimo. Misery and anguish. Pagkapait. Unya total anger o regrets forever. Hingpit ang imong, total ba ang imong kasuko, imong pagmahay, o kinihangtod sa kangturan. Na ay hingpit nga, way kalipay, hangtod sa kangturan. Hingpit nga, kanang pagbangutan, sorrow, pagbangutan hangtod sa kangturan. There is total suffering forever. Pag-antos nga wa na'y katapusan. Wa kay tug, way pagkaon, way pahuway dito hangtod sa kangturan. Unya, og mubati tag katul bitaw dinhi sa kalibutan. Itchiness didto sa linas kalayo hangtod na ng itchiness didto. Now, tingali mo yung kagrabiha po ng pagka-ulagway. Ano tayo mahimo? Mo ni ang atong nakatunan gikat sa mga prinsipyo diya sa pulong sa Dios. Padayon. Unsa pa? Na ay mga baho didto, smell of a skunk. Kamo uban wa pa tingali mo sinati ni baho sa skunk. Grabe na dinhi sa Amerika. Kinapaitan ka ng baho niya na. You cannot bear the kanang smell. It stinks. So, worst bad smell forever. Kinagrabihang mga baho. Hangtod sa kangturan. Mo ni, kita ni mo, this is indeed the most horrible sin. Kinangilngigan, kinapaitan, kinahadlukan ang mga kahimtang dito. Ang grabe pag yun, kay ang kayo dito, dili na mapaong. It never runs out of fuel.
It will be burning forever. Magasilaop ni hangtod sa wala na katapusan. Now, ang grabe pa gyud. Maminaw. Ang grabe pa. Wa na kay kaiskapuhan. There is no more escape from that awfully horrible condition. Forever. Kinapaitan. Bisang kita mismong nagahulagway nini. Murag nga ngilngigan ka na. In short, sa laktod nga pagkasulti, ang usa ka dili magtotoo, nakakabot na siya sa iyang PNR. Ano sa mga PNR? Point of no return. Mao na point of no return diha sa iyang kinabuhi. Nevertheless, produkto ra gyud siya sa iyang desisyon. Tinuyuan sa iyang buot nga moadto siya dito. Mo na. Ang iyang kabubuton may agad. Mo na nga way baka basol nga na impyerno si Pulano, unsa na diha si Juan na impyerno kay kanang mao kadto daghang mga rason nila na impyerno siya tungod sa iyang desisyon. Siya rin nakapatambog niya dito sa linaw sa kalayo. Kasabot ka? Now, sa atong pagpadayon nini, ang atong Ginoo, diya siya gisulti bahay ni Judas Iscariote. Kadto si Judas Iscariote, usas mga apostoles ni Ginoong Jesucristo. Kadto siya dili magtotoo. He was an unbeliever. Ibaw ka kung siya gisulti Ginoong Jesucristo bahay ni Judas Iscariote. Diya sa Mateo 26:24. Masahan na. Mateo Kapitulo 26, versikulo 24. Ang gisulti ni Ginoong Kristo bahin niya, ni Judas, maayo pa ning tawhan, nagwa na lang unta matao. Mao na gisulti ni Ginoong Kristo. May palagwa na lang matao kining tawhan na. Better for this man to have never been born. Basahan na. Mao na iyang gisulti. O, paminaw. Mao ni gisulti ni Ginoong Kristo ngadto sa tanang mga dili magtotoo. Mao ni isulti gyud ni Ginoong Kristo. Mao ni iyang ikasulti ngadto sa mga di magtotoo. Mayo pa ning mga tawhan wa na lang unta mga tao. Kasabot ka? How would you like that? Unsa may imong bation niya na? Ikaw nga di magtotoo. Kung ikaw sultihan niya na may palagwa ka na matao, na makaako ka ba to miss God's perfect way to avoid all those terribly awful and horrible future? Makaako ka ba? Musipyat ka? Dili ka makapahimos sa hingpit nga paagi sa Dios nga unta mahilikay ka? Naning mangilngig, terrible, grabe, terribly awful and horrible future. Hinumdumi nga ang paagi sa Diyos hingpit. God's way is perfect. Yano kanang orderly, ipahiluna o organisado tungod kay ang Diyos siya sa pagka-hapsay. He is a God of order. Diyos siya sa kamatuoran, oy. Unsa may iyang isulti, he really means it. And whatever he means, he says it. And God says in that sentence, unsa isulti sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. And when you respond to that stimulus positively, pinagi sa pag-ingon nimo, yes, mutuo ko kang Ginoong Jesucristo, then ang Dios instantly iyang ikansilar, is going to cancel sa imong appointment from the lake of fire sa linaw sa kalayo. And that is God's deliverance. That is grace in action.
Samtang yun na, grasya. Buhat na sa Dios, dili na buhat sa tao. So, ang mensahe mo kadi, tumuo ka, o ikaw mahilangit, apan kung ikaw mo sa likway, adto ka sa eternidad, sa linaw, sa kalayo. So, pili. Gamita ka ng God-given free will. Ang prinsipyo mo kani. Si Kristo lamang ang paagi ngadto sa langit. Ang tanan ubang nga mga dalan are detours to doom. Christ is the only way to heaven. All other roads are detours to doom. Ano yung prinsipyo? So, kinahanglan ninumduman na to. Kining kamatuuran nga ang kinabuhi mubo ragyod kaayo. Life is too short. Basta? Now, you may live in this life, tingali, mungabot ka, usa ka gatos ka tuig, or more than that. Namang yun. Daghan. Makaabot siya sa kagatos ka tuig, but labihan pag yun ng kamubo. In fact, ang kinabuhi sa tao, murarani o gibitay o gamayng lanot nga mahimo ka ng putlon sa Dios at any moment. Okay? At any moment. Sumala sa iyang kabubuton. Kay siya man ang kanang tag-iya sa atong kinabuhi. So, siya kay tag-iya mas itong kinabuhi. He can snap it in face. He can snap it in His own perfect timing. Kaya ang timing sa Diyos hingpit na ba? Wa may sobra, way kuwang. Now, pila man ang gidaghanon sa mga tao sa tibuok kalibutan. What do you think? The latest count of world population. It's more than 7 billion. 7 ka bilyon sobra. So, naay 7 ka bilyon ka mga kalag nga nagalakaw. Lakaw ni ining kalibutan na napay gidugang ang mga tao pod added to that number every single hour. Every single hour na. Of this more than 6 billion. Ining sobra 7 ka bilyon ka mga tao. Damihan na ganang pila ka libuan ka mga taong mamatay matag tuig, gumikan sa mga traffic accidents, kunya pila ka milyon ka mga mamatay sa TB, ang mga tao mga matay matagutlo by the thousands. So makita nimo unsa gyud di ay ka kanang huyang inunta. Life indeed is fragile. Basta diha sa libro sa Ecclesiastes kapitulo 3 versikulo 4 ang Biblia nagingon, anay panahon sa paghilak, naay panahon sa pagkatawa, naay panahon sa pagsayaw, napoy panahon sa pagbangutan. Yes, indeed, there is always a time for everything. Naagyo panahon sa matag butang ning kalibutan na. James 4:14 nagingon, unsa man gyud ang kinabuhi? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. You see? Now ako naman ning gikahisgutan kay dihay usa ka publisher sa magazine nga niya G.I. Rodale. He was a jealous advocate of health food, mga panglawas. Ug siya may claim nga sa pangidaron nga 72 nga he is going to he would live 100 years old. Mo to iyang pag-claim niya. He claimed. Now,
sa samang simana at the same week that ang iyang prediction kanang gi-publish dito sa New York Times, gi-interview ni siya for a television program. Again claim gyapon siya nga ang iya kunong mga bukog were as strong as ever. Apan pipila ka mga gutlo human siya mo manghambog, namatay man siya sa heart attack. Namatay siya og atake sa kasing-kasing. Nga diha po ginganlag Dr. Stuart Berger. Usa kini siya ka nutritionist. May claim siya nga diha siya kuno'y formula for living past the century mark. Now, bisan tudog siya nakakita siya og sikrito sa pagkabata, youthfulness, o iyang danig yung daghan yung mga tao to follow his advice. Namatay man siya sa iyang pagkatuog at the age of 40 pa. 40 anyos pa, namatay naman noon. Yan diya pag-iusa ka magsusuwat. Ang nga niya Jim Fix, siya nag-advocate running, kanang pagdagan kuno nga mao kini to prevent coronary trouble. Apan unsa ni tabo, nag-edad pa siya 52, namatay man siya heart attack. Yes, ironically, samtang siya nagdagan. Kaya mao man to iyang ipahambog. Dagan lang, run. Now, of course, ang common sense nagadiktar man kanato nga we ought to take every possible measure aron kita mayong panglawas o in good shape. So, life indeed is too short. Ayaw na nagkalimti. Paningon nga magtotoo, ikaw mismo. I'm talking to you. I'm addressing this to you, fellow believer. Ang imong pagtagad niining mga butang atong isukutan should be this. Sa diha nga ang kanang relo o kanang clock in general, when the clock strikes for me, I shall go. Dili usa ka minuto sayo, not 1 minute early and not 1 minute late. Until then, there's nothing to fear. Alang kanatong mga magtotoo. Nasayod ko sa mga saad sa Dios. Tinuod ang mga saad sa Dios. Kay kini, they have been fulfilled in my life time and time again. So ang akong Ginoong Hesukristo, nagsigi pa siya tudlo, nagsigi pa siya og kanang giya, nagsigi pa siya panalipod, nagsigi pa siya kanang paayo kung natay mga balatian, og naghatag og kanang alipyo, og still wins our complete trust and our love. Si David, bitaw niingon siya, ang akong kanang mga panahon, anaa sa imong mga kamot. My times are in your hand. Na sa Salmo 31:15. Diyan sa Hebrewanon 3:6 pod, nag-ingon, the Lord is my helper, I will not fear. What can man do to me? Tinood, we may have concern bahin sa mga adlaw, sa umabot ng mga adlaw. Apan ang balaang kasulatan nagaingon man, we do not know what will happen tomorrow. Musta? James 4:14. Apan nasayod ta nga kun unsa may mahitabo, anaa siya kanunay uban kanato. Hebrewanon 13:5. Kanang
pagkaibaw nato niya na, pagkasayod nato niya na, mo na makapagaan any burden of worry bahin sa ugma damlag. Yet, pinaagi sa grasya sa Dios o pinaagi sa comfort of His Spirit, makatubang kita sa we can face tomorrow's terrors with courage. You see, mao na makapaligo na to Makahatag ka na to niya ng gahom gikan sa Dios. So again, God in His Word made the promise to every person. Every person. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Hinumdumi nga sa matag gayon nga musaad ang Dios kanang sa ara garantisado gyud. And He ever keeps His word. He never lies, dili siya mamakak. He does not make a single mistake. Wa gyud say bisag gamay nga sayop. So, kay ang kabubutan sa Dios mao nga unta kita mag-uban kaniya didto sa langit forever. Nagahimo siya og disenyo nga mao ang plano sa grasya. He has designed a grace plan. He has provided salvation. Nagasangkap ang Diyos og kaluwasan kanato aron to allow us into that plan. Og ang pagtuo kang Hesus Kristo is absolutely the only way we can enter God's plan. Maura. Nakanungog ka? Maura kini ang paagi nga kita makasuod sa iyang plano. Pinagi sa itong pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga itong manluluwas. Kay si Ginoong Hesukristo mo'y mibayad sa itong tanang mga sala. Aron kita magakinabuhi uban sa Dios hangtod o kana grasya. Nagkasabot ka? Grasya na. You have kanang two choices to make. Duha ka kapilian nimo. To believe in Christ or reject Him. Now, if you refuse to believe, asa man ka kinabuhi, you spend forever in the lake of fire. Nga, gitawag sa kadaghanan nga impyerno. Makaako kapag adto. Now, if you, paminaw, kung imo na pong dugangan anything sa pagtuo, you say no. You say no. If you avoid believing, you say no. Diba? Apan, once you believe, ang kaluwasan, kumplito o hangtod na naskangturan. No one, kadungo ka, no one, why bisag kinsa, can take it away. Now, of course, ang plano sa Diyos nang hinahanglan o nga mohimo ka o pagpili. That is why He has made salvation so easy. Iyang gihimo kining kaluwasan nga sayon. So, if you have made the decision, nakahimo ka nagdesisyon sa pagtuo kang Ginoong Kristo, then, welcome. Welcome to the royal family of God. Kaya abini mo, ang kaluwasan mo'y labing bililhong butang nga gisangkap sa Dios. Kina importantihan. So, ang Dios sangkap ka na to og inyong travel guide o kini mo ni Biblia. Mo ni travel guide. Ang Biblia kanang apil og mapa ug ang tanang mga direksyon o mga instruksyon na atong gikinahanglan nining atong paglawig ang the incredible journey nga mao'y ganoy kanato ngadto sa langit. Nga diin ato ang atong mga bahandi waiting for us. Our treasure is waiting for us. Hinumdumi. The treasure is more than we could ever hope for or imagine. Diyaw mo na. Ang atong paglawig nining kalibutan na mo lungtad kini our whole life
o kini puno og mga kanang mga hagit, mga pagpakurat. See? Life is full of surprises to discover. Evil villains to defeat. Kinaga, we are struggling. Contests to win. Na ibangga nga kinahanglan natong dag-on. And even one or two scary places to explore. Tinod. Ang matag magtotoo. Mulawig. Mubiyahe. His own journey. And all journey, ang tanan nga pagbiyahe will reach heaven. Ang Diyos wants to make sure nga mo pahimos kanining maong adventure, that you enjoy this adventure. So God has given you His power and equipment. Mao bitaw nang labihang kadaghang mga benepisyong gihatag sa Dios kanato. Mga spiritual assets, mga hinigiban, atong taming, atong magamit sa pagpakigasdang ining atong mga espirituhanong mga kaaway. Now, sa diha nga mahuman na ning atong journey, when our journey is over, your very own treasure is waiting in heaven. Tuwa na, nagpaabot na nimo. And you might ask, what will we do in heaven? Unsa may atong buhaton dito? Well, these are what we are going to do in heaven. Receive rewards, meet loved ones, mudawat ang mga ganti, makikita ta sa atong mga hinigugma, enjoy glories of heaven, pahimos ta, enjoy ta sa mga kahimayaan dito sa langit. And uban nakita kang Ginoong Kristo hangtod sa wala na katapusan. And we will serve and praise Him for all eternity. Ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod o pagsubay niini. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, salamat nining imong pagpatinaw ka namo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos nga pagkanindot ngayon ay unsa kining kinabuhing Kristohanon. Walang kami makaamgo niini sa wa pa kami magtuon sa imong pulong. Ang imong pulong nagapatinaw, himong tataw nining tanan, nga among pagadangatan, human na mo dawata, si Ginoong Kristo nga among manluluwas. Salamat o Diyos sa tanan nga kaayuhan, the grace provision, the grace protection, tanan nga imong isangkap ka na mong wagyoy na kulang. Ubani kami o Diyos among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagi sa paggahom ka na mo sa Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon sa tuon sa imong pulong, which is the process of spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.